Mga residente may kooperara sa pagbabakwit sa mga lumulupyo sa sitio Sandayong, Barangay Buhisan, Indakbayan kagabi nunod sa Bagyong Samuel. Si Chona Carion sa kinadibukang detalye. Inform naman mo ganina nga natay kuan ron dito sa barangay. Preemptive evacuation. Pasado alas 6 kagabi igituktok sa mga opisyal sa Barangay Buhisan ang mga panimay ubos sa miliking bukid sa sitio Sandayong. Kinihuman sa dalang peligro sa rock slide o landslide kung ugaling mukusog ang bundak sa uwan nunot sa Bagyong Samuel. Kapin usa ka gatos ka mga mulupyo ang namiligro matabunan kung mudahili ang miliking bukid. Samtang gikanhanglan pa usab sa mga mulupyo nga mulabang sa sapa. Basta nay bagyo, nay uwan, preemptive evacuation gid ato ang action sa barangay. So need gyud nga ay kuan gyud sila mo bakwit gyud sila ato gyud i-force. Hinuon ang mga residente nakasabot ra sa pagpabakwit kanila. Matod nila nga andam gyud silang mubakwit ilabi na kun mubundak ang kusog nga uwan. Gitigom sila og gipahiluna sa Buhisan Sports Complex. Oo, malagana gud tagot. Nga na badetag nana. Ang Mines and Geosciences Bureau kun MGB mirekomendar nga dili gyud luwas ang dapit nga puy-an gumikan sa pagliki sa bukid. Chona Carion, Balitang Bisdak.